Matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Lingiyay mong tupad ina wa kay gipakyas nga saad. Kana bang magsabot mo nga sunod buwan imong bayran ang utang? Mahinumdom pa ka na? Kita ra baron na ra batay 70 million nga utang. Hinumdom ang gyud ko mo bitang bugat kay paminawon. Bugat ba? Kay di ko kalimot, mahinumdom gyud. Nya dako-dako gyud eh, 70 million. Niya balhinonon pa gyud ta. Niya ang dako lang natong kalipay diay karon kay ning tender na mag-resignation ang atong arsobispo, si Bishop Palma, Jose Palma, niadtong March 19, 75 naman siya. Nanasay na tudlo na nga bag-o natong arsobispo sa Sugbo, si Bishop Abit Oy sa Bishop sa Tagbilaran. Atong pakpakan ang Ginoo. Salamat kaayo. So, i-advance na to, welcome si Bishop Abit Oy. Wa pa ko kibaw kanus atong installation. Hibaw na mo kanus ang installation? Wala pa. So, yampo nato nga ang retirement time sa atong talahurong Arsobispo Jose Espalma mahimong mabungahon sa iyang kinabuhi. Unya pasalamatan sa nato ang atong arsobispo sa iyang pagdumala sa atong archdiocese nga mibunga og daghang mga dagkong mga events dinhi sa atong archdiocese, labi na tong IEC, Thanksgiving ni Pedro Calungsod, ang atong kaning year one sa to 500 years nga anniversary ug daghan pa. Ato sang iampo ang bag-o natong arsobispo, Bishop Abit Oy, nga mas mabungahon pa ang iyang mahatag sa atong archdiocese. Pero mao lagi na wa gyud kalampusan nato nga mahitabo basta dili sad ta mahinumdom sa atong kasabutan sa Ginoo. Unang kasabutan nato sa Ginoo, mga igsuon, nga niingon ang Ginoo, "Sunda ninyo ang akong mga pulong ug mahimo mong akong mga anak ug ako inyong Dios ug Amahan." So giangkon tas Ginoo nga iyang mga anak, pero ang iya lang sang gihangyo nato pinaagi ni Moises, pinaagi sa mga propeta, labaw sa tanan pinaagi ni Jesus pag-abot na gyud niya dinhi sa kalibutan, "Sunda ninyo ang pulong sa Ginoo. Pabilin kamo sa sugo nga mati pabilin nga matinumanon sa sugo sa Ginoo." Mo na karon sa atong ebanghelyo niingon dinhi, "Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an." Ang pagpas-an aning 70 million nga bayronon, di ba bugat? Bugat, no? Bugat gaan. Purting bugata. Pero og ato ning dad-on ngadto sa Ginoo, ngadto ni Jesus, mugaan ni. Ngano man, kinsa man diay si Jesus? Si Jesus dili usa ka tawo, kung dili usa ka lawas. The body of Christ. O kinsa man ning usa ka lawas, mao ang simbahan. Ang katawhan nga sakop sa lawas ni Jesus. Kung ang akong wang kamot mualsa og 20 kilos nga bugas, mualsa siya, maglisod gyud kaning akong wang kamot kay di man kay kukusgan. Pero mutabang ang akong tuong kamot, unsa man? Mugaan, dili? Unya naa pa gyud ko'y sakristan nga mo tabang pa gyud aswat, mugaan, dili? Mo tabang sad ang minister og aswat, mugaan dili? Porting gaana. Ah, di ba? Ang pangutana, mutabang ba mog aswat aning 70 million? Og mahimo na nato pinaagis pagpalit og slots. O, di ba? Ako na sad mong i-update kay nindot ning i-update nato. Ang atong grace, kadtong God's reward and complete elation, ang atong halin niabot nag 7,139 ka slots. Nya naapay alsahonon nga 692,861, tag 100 pesos per slot. Kung dunay mga 50,000 ka mga atong murag gitawag nato followers nga mopalit og slot nga tag 100 pesos nya kausas usa ka semana, dangtan og mga 2 ka buwan ani, napa ni mahibilin? Wala na. Oh, napatingali eh. 692 man niya divided by 50. Pila man na kasimana? Ah, di naman sad mo ka maong kwenta. Ah, napatingali mahibilin. Pero gamay na lang kaayo. Bugat-bugat patingali. Gamay na lang. So inig abot na ko ngadto sa Compostela sunod buwan, mugaan-gaan og jutay. Unya kung naay 100,000 nga mopalit og tagsa 100 pesos matag simana, unsa may mahitabo? Pila pa ka semana gikan karon? Mga duha. Ah, dako-dako gining wagtang. Ang kuyaw og mopalit ning, pila na ro'y atong subscriber sa YouTube? 257,000. Mopalit nig tagsa ka slot sod sa 2 ka semana gikan karon. Aw, tagsa ka slot kada semana gikan karon. Pila na lang kay may bilin? Oy, wa na mo ka mo kwenta. Dali ra kayo, pila ra man ang 100 pesos? Ang pader, unsaon pagpadala? Atong ipakita karon ha ang atong official, basig di na sad mo mutan-aw ba, anhi ra mo humili ko to. So aton lang ning ipakita atong official contact persons, contact number. Palihog ra godong o kana awa na atay mga kani mo ni ang atong mga account numbers nya. Mao nay angay ninyong sundon, dili gyud mo masaag. Pero adto mo anang uban nga nagsigig yaw-yaw dias Facebook nya dili na day kita, mao nay peligro. So dinhi ipadala either aning atong bank account numbers, nining atong mga contact numbers, GCash numbers. Nya mao sa ni mga contact persons nga inyong angay tan-awon kanunay. Dinhi lang ipadala, di gina masaag, maabot gyud na sa atong kana ganing destinasyon nga mao ang pagtabang. Unya kining atong si TUMM para itukod og mga balay ni ara ba say bagyo hinong umaabot karon, kusog ing uwan, luoy kay ning ato mga kaigsuonan nga ang balay magpayong sila kon ting-uwan dito suod silang balay. So at least makahimo tag padayon, tabang-tabang lang ba, di jud kayo tanan, pero at least natay matabangan. So ang atong halin sa CTUMM, 4,799 na ka-slots. Nya napay 2,201 na lang ka-slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya naa sad ni 61 slot challenge nga tag 6,127 na ang atong nadawat. By the way, katusang atong Grace na sa to'y 70 slot challenge nga tag 7,035 na sad ka challenges ang atong nadawat. Salamat kaayo kaninyo nga nagsige og palit. Nya kamong wapa gyud kapalit nga naminaw nako, usa lang ka slot atong hangyo each week. Hantod mahurot ni, 100 pesos lang. Mga igsuon, sa unang pagbasa niingon dire ang Ginoo, "Ako mao ako." Kaning "Ako mao ako" mao ni angan sa Ginoo. "I am who am" or "I am." Ana. Ikaw, ug musulti ka ngadto sa imong anak, "Ma, kinsay mobayad sa akong tuition?" Unsa imo isulti? Unsa imo isulti sa imong anak ba? Eh? "Ma, kinsa may mo gasto nako sa ako eskwelahan?" "Ako." Di ba? Kamo sad moingon sad mo, "Pader, kinsa may momisa nato namo karon?" Unsa ako isulti? "Ako." Pasabot di ay kana din moingon tang "ako", atong giangkon nga ang Ginoo ni anato, kay ang sa Ginoo "ako man", "I am". So we are nothing without God. Pero nga ang Ginoo nato, mangako na ta, mangako ba, manaad na ta ug atong tumanon ang atong saad, kay ang mutuman sa atong saad mao ang Ginoo nga niya nato. Mao nang ako ingnon ko, "Pader, dili ka ma-stress anang imong 70 million nya to pag nagpaabot ditong kuan nako, awa may gilaing mo pas-anan eh." Ako, pag ingon akong "ako", nisalig ko sa Ginoo, kay ang iyangan "ako man". Muna kamo mga asawa, ingna inyong bana, "Ako maoy mo atiman nimo." Di ba? Pasabot, ang Ginoo maoy mo atiman nimo. Ako instrumento lang ni ako. Nya moingon dayon imong bana, "Oh, suko man lagi ka nga didto didto ko sa akong kabit." Nya moingon dayon ka, "Masuko gyud ko kay imo mang gilapas ang imong kasabutan sa Ginoo." Oh, di ba? Mahinumdum unta ka sa imong kasabutan. Mao na atong tabangan nga ang kasabutan sa Ginoo matuman sa matag tao pinaagi sa atong pagka-instrumento sa Ginoo. Mao nang mahinumdom sa unta ta sa atong kasabutan sa Ginoo. Ug kanus-a man na nato gibungat, matag ingon nato, "Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit." Ako na ako'y gikasabot nga ugma moadto mis Camotes, nya kuyog ang atong personnel kay dunay mag 50 years nga celebration sa marriage didto sa Camotes, nga ang ilang balay sa ilang anak mo'y akong gipuy-an didto sa Queens, New York. Pag-adto nako, nakaset na ang tanan, gani murag nakalukat na ta online sa ticket. Unya kay niya may umaabot nga krising, gani wa pa gani siya moabot sa atong nang landfall, mao pala'y pagsuod sa atong area of Philippine Area of Responsibility, nagsige na magbaha. Nya kusog-kusog naman ang hangin. Nya Eastern Visayas man mo'y maapektuhan. Mo nang ugma man kuno gyud moabot siya nga mura na gyud sikit na gyud, murag peligro. Nya Sabado, Domingo muhasi na siya didto sa Northern Luzon, apektado gyud ang Visayas, apil pagani ang ngadto sa Zamboanga o sa Surigao, Dinagat Islands inana. Mo nang unsa maon, unsa na to pag-interpret ani? Akong gitiksa ng akong kaning kuan, akong kontak nga di na lang ko modayon pagkaanuguna. Nugon kayo. Di ko modayon. Nga naman, kining maong sitwasyon nagpakita nga dili ko makahimo sa akong saad. Nga naman, gipakita sa Ginoo nga naay kaning sa ana hindrance or babag. Mo nang niingon sa siya ni Moises, "Ayaw kahikurat ha, kay bisag unsaon nimong pakiluoy ni, pero di gina siya mamati nimo, pero maghimo kog mga milagro." Ya, unsaon man ani paghimos milagros, Ginoo, nga madayon ko didto? Posible. Posible. Basin di ni kaugma mukalit lag declare nga, "Oh, wa na di ayo nahilis man." No na, mahimo nang maayo atong panahon. Aw, pila ra man say paglukat og ticket ngadto dayon. Pero di natin madang personnel. Pero mo grabe hinuon ana, dili na lang gyud ko moahat kay ngano man ayaw supaka sad ang gibuhat sa Ginoo. Mao ra sad na kining akong assignment dinhi. Dako kay na akong paglaom nga kon anhi ko dinhi magpabilin og assign, dali ra gyung bayaran kining atong giatubang nga utang. Nya kana sang project nato diha sa Columbari, hapit naman gyud na magsugod, dali kay siyang trabahoon kung ni ako aning parokyaha. Mao nay akong panglantaw. Pero ang hindrance kay ang naa may authority nga gisugo sa Ginoo, ang atong arsobispo, mi-assign man ako ngadto sa Compostela, ang mansag mosupak ko ana. So ako nang sundon ug ang Ginoo nay mohimo unsaon aron ang atong gikasabutan, labi na ng Columbari project nga ato sa nang itabang dinhi sa simbahan, mahimong tinuod. Mahimo ba ng tinuod? Yes, kay naa may Ginoo. Pero sa akong kaugalingong panabot og pamaagi, dili. Ang Ginoo nay mohimo ana. Mo na si Moises, giingnas Ginoo, "Sunda lang ko kanunay." "Ayaw kabalaka, ako lay mag-igo ana." "Gilingiay mong tupad." Ingna, "Din agi ko magsupak-supak sa Ginoo." Isaan ba sa imong tupad? Ingna, "Din adyog ko magsupak-supak sa Ginoo. Kung naa ko'y 100, ipalit din akong slot. Nya, kung naay masuko nako, ako dayong pasayloon." Mao bitaw na karon nagubot ning atong nasod kay daghan kay masinupakon sa kamatuoran. Sad to say, ang ato mga politicians, labi na gyung naas authority, yano kay silang musultig mga pulong nga way truthfulness. Naay mga vloggers, naay mga tao, bisan gani mainstream media, mga opisina nga ni pagawas og dokumento nga mao ni finding sa police report didto sa Amerika nga mao ni nahitabo, yano kayong isulti sa speaker or spokesperson sa Malacanang nga that is fake news. Nya wa sila gisulti nga kana ganing way gipresentar nga ebidensya or kamatuoran. Pero ang katong gasulti nga mao ni nahitabo, nag-isa-isa sa official document. I-prove unta usa nato. Pero tungod ani bitang siging tinabunay sa kamatuoran, nagkagubot kitag maayo og daghang nasakit. Di na ta maghuwat og daghan pang panghitabo diin kitang tanan maapektuhan. Go back to God. Magpuyo tas kamatuoran. Magpuyo ta nga masaligon sa Ginoo. Mao nang anha ta kakita dihag tinuod nga kalinaw. Karon malaumon ko nga karong adlawa na nasay mamalit og slot. Ang pangutana, usa ba ka sa mopalit og slot o mobalibad? Tubag. Na, alang alang kana ni tubag, malangit na to katong wa mo tubag na miligro mo.